Oh, lah. Ipuli de ang apo sa bil. Gupahan na. Kay laki mo sa una. Guwapa naman kayo. Kapatan si Ginger Guru. Tuon ko ba? Kamingaw ba niya ako ang 22 oy? Februaryng dako. Wa ko'y love life. Mura kong mabisit ani baya ay. Sudah. Gamahay lagi ko eh. Pati man ta na kong hata. Pero nga no, wa may nanguyab sa kuha. Asa naman mga sultiro diri sa Palaw? Na ay padulong. Kaila ko anak. Si Bugoy. Uy, hala. Sultiro naman kaayo ning bata. Akong hulaton. Uy, hi Jay. Impuli na day ka? Ano sa aram ka impuli? Gupahan naman mo Jay. Pwede ka ko largo de ha? Oy, Bugoy. Matay. Sultiro naman kaayo ka? Natuli na ka? Matay sa una sa akong paglakat ba? Anak pa kakagamyon. Karon, dako na kakaayo. Dax na na. Dayon na ari. Istingan na to og kapasar ka sa kuha. Dali. Naanta ko'y toyo na mo Jay. Toyo. Manguwag na sab ka. Da, Bugoy, oy. Mitagam na lagi ko sa mga lalaki ron, pero ako kan tistingan. So, dali da ari. Paano mo ron Jay? Ayaw pag-expect nga gipaanhita ka kaladkarin akong babae. Nya di gwapa. Dili man good Jay. Nguyab unta ko si Moha ba? Manguyab. Mao na imong tuyo. Oh. Kay para na kay anaon sa 14. Panguyab. Sige ko no, kay ako takang tistingan be. Pwede ka mag-kiss ni mo Jay? Kiss na nasab ka. Wa pagani ta ka gisugot, magminanyak na ka. Kiss man God. Nyag di ko. Digyog ka. Ha? Dili ko. Nga naman. Di ko ganahan anang manyak Bugoy oy kay balo na biya ka. Di man ko manyak mo kiss ron ko nimo. Kaya na-miss ka. Ayaw, wag inyong dili. Di yaw? Oh, dili gani. Dahil Jay ginagod Jay. Pagpuyo ko no ba, papulion ta karon Bugoy. Di biya ko ganahan anang manyak. Ginagod ba? Dili gani ko gahian ni mo ulo. Sige na ba? King nang manyak. Aw, dili yun ka. Dili gani. Aw, dili ka. Unsa man imong tuyo? Mukisar ka. Aw kiss naman di ay. Nakat na ayo nagbalik ha. Balik pa ko dre. Traidor ka. Nakat na ka mangita pa ko glain diri para sa 14. Pauli na didto. Di pag dinaw pa sunod. Musilo na kita kang bayuta ka. Matay tong bayuta ko. Sus. Oh, Goy, asa man kagikan? Dato. Nagwapa nga bayot ato bro. Strikta kayo. Dakat to ay kamo dito. Papa man ka ha. Oh, gwapa. Tata tong kamuyaban. Tata. Sige ko pa ha ato. Meron ka pa yung bayuta to. Uy, hala. Gwapa kayo. Hala. Pating ko pa ha. Ingog-nog durian. Tunto. Hamay maayog. Atuan panguyaban. Gwapang bayot ha. Si Dangyaw na kay Oe. Ikaw Oe? Apil ka? Ikaw lang. Sige ah. Ha? Isok si Eric oh. Sige. Pasunod na lang ninyo kay atuan yung panguyaban. Para naatay ka dit sa February 14 ba? O kita ang sugto niya sa ato ah. Pero madali sad ni ba? Mas maayo pa para hindi siya puliw na itong tanan. Ako. Bayuta niyo.
ang maayo ani ay mo paglalis kay ako may una pamahuway sa amo. Kaya muuna ko sa gwapa ko yung bayo to. Murag naog durian. Uy, halak ka. Ang mga animal na naghana. Yan. Dali, God. Dali. Dali ba? Naku yung pangutana. Kaila ka na nangabot? Wala. Di na tagapalaw? Bawala. Mga manyakon biya kayog naong yan. Ayaw ko biyae dire ha? So, balik dito sa sulod. Di SPG ni. Hi Jay. Ikaw diri ang bagong abot nga lamion? Oh, lamion ko. Nya. Unsay labot nimo? Mutilaw ka. Da, kaila baya ko nimo kinsa ka. Basta mga tagapalaw gani, di gyud na masaligan. Ikaw man to si Kulot. Hilig kayo mamayot sa una. Ingon pa kang dami na ko kaayo. Ay nalang guta Kulot. Oy, daghan kayo mi-chat na ako. Nga, mamayotay kayo kang dako. Nya imo nang biyaan pagkahuban kag tagaan kwarta. Mga na Joy. Sibuo kinabuhin ako wala ko kaagig pamayot. Ambot lang karon kay murag. Gwapa man ka? Murag lamion pud ka. Ha? Ang naong mo gwapa kayo murag kag naong og ok-ok. Tanawa ra. Hinawayon pagi kang dako. Mura kog ok-ok. Basta ibiyag mo tilaw ka ha. Unsa may tuyo nimo? Dali kay ma-overtime ni ang atong video. Paduol na. Unsa may tuyo nimo nako? Di pwede ko ka dol mo Jay kay manguyab na nimo ba? Eh wala koy kadit sa February 14. Pwede ra? Dali. Hapon na. Unsa man di tuyo nimo? Kay sa umaabot nga 14 ba wala mo ko kay kadit nya boring kayo kung kagalingon niya mo na nga gusto na ko nga makadit ka kay gusto na ko mauyab sad ka. So, sa ato pa. Igoon ako nimong pasungawan. Pag-abot sa 14 nya paghuman unsa biyaan. Nana mong mga lalaki. Dili oy dalon di ka sa as lagmi nga lugar bisan mahuman pang February 14 tapos dito di ka ibilin. Ibilin? Mao na imong ipabugan ako Kulot? Imo kong palanggaon? Nya ibilin ra day ko nimo. Oy, nya. Nata ko'y tuyo nimo. Pinaana man gid ka dire. Nakay abs. Abs lang wala na problema kay ang abs pa lang ako. De. Da, ako madaan ang abs nimo oy. Diretso ko ba? Unsa man gid imong tuyo? Gusto man gud ka god. Mao na nga yari jud ka dire. Ako, imong gusto. Kay ngano man? Kay gwapa ka. Wala Sugton ta karon, mapasalig nimo nga di ko mo pasakitan. dili ti ka pasakitan. Kulatahon ti ka pero dili na pasakit. Okay naman ako kulatahon, basta ay lang ko pasakite. Nya, makaya nimo nga mukis na ko. So, wa ka katingog. Kay di nimo kaya. Inaana man gid mong mga lalaki, mga tagapalaw. Dili mukis ko. Sus, o gusto ka nga di nako. Patunaye nga Mukis ko sa imong aping. patunaye gani nga mga tagapalaw dili mga butakal, dili mga babaydor, dili mga mamayutay. No, kiss ko no be. Kausa lang ko mukis kay dili ako manyak. Pwede na pagkaduha. Gusto na ko pikas o gusto kang maging kita. Matay ikaw man day manyak. Sige na. Usa lang ah. Aw sige, usa lang ha. Usa lang ha. Kiss. Kita na. Kita na. Nalipay, lakat na. Bye-bye. Kiss mo. Bye-bye. Bye-bye, love. Amiga pa, love. Oh! Nga, Doy! Gwapa kayong Jex! Ano? Asa sa lapit? Dito, gwapa hagi noon.
Naday, Roy. Naa, gwapa kayo. Ang Totoo, naong niya totoo. kay di masabtan ako, murag okok, murag durian. Pero Namatay. gwapa siya. Dinuble, dignaong, Doy. Oo. Double blade. Maupod, kalibog ko atong naong nga kay gwapahan ko pero murag durian. Sige ko no, kaya ako yung bason ko no. Roy. Gwapa ba to siya? Sige, ato ano to. Hay na, Roy. Ito ako no dito. Dali, Roy. Kayo mo lumad na ron, Roy. Tindog na yun. Roy. Sige, Tindog sige. na, Roy. Si Roy. Kisi, Roy. Nakakiss labi ako. Naana po ikatulo. Isus ko Ginoo. Sa ato pagwapa lagi ko kaayo ani. Kinsa man ni? Oy, si Bakang, si Darwin dalugdog. Dako na siya. Yung Piernes, yung Hamis, nasa una, pating kadaghay kagid-kagid aning bataa, pero karon nagluta siguro. So, usa na may tuyo, manglitaw na sab ni nako. Ako ang hulaton. Nagbuntag Jay. Pwede ko manguyab. May buntag sab. Unsa naman say tuyo, manguyab. Kamo ba? Kaniging mga taga-Palaw oy. Di gyud mutagam. Aw, ug manguyab man lang kanako. Aw hala, dali diri Darwin. Hi Jay. Ani gwapa lang gihapon. Tan tuyo unta na ko dre. Manguyab unta nimo para na ako'y pare sa 14. 14. Diri to gikan si Kulot. Pareho ra mag mga rason. Himuon na ko yung paatuasan. Nya, unsay diskarte nimo? Dalian na kay overtime na ni. Simple mo ang diskarte Jay. Para na ako'y partner sa 14 ba? Aw. Nya, mapasalig nimo. Nga di ko nimo pasakitan, parehas lang gihimo. Mapasalig ko kayo, di ko parehan la Jay. Aw, ug maginana nga di ka pareha nila, nya musugot ka. Gisabat na bi ako to si Kulot o si Bugoy. Sugot ka nga ikatulo ka. Oh. Okay ra sad. Sugot po ka. Aw kana, ganahan ko ng daghan kay dami kaayo ba. Pero na kay abs. Ma eh. Di mo nasab kong gwatsian kanang abs ni mong tibuok. Wow. Pakita ko nako. Lanta jud ka. Sa may pagtuon mo nako gadyo. Buang-buang. Hindi mo katawa ka ba? Mukatawa. Di ko pareha sa uban oy Darwin. Mutanaw ako si mong abs ug nakabagyod kay ug naaw. Sugton ta ka. Oh, sige, okay na eh. Pakita ko nako. Uy hala. Asa, abrihe ko na. Tara, Jay, okay naman ka nun eh. Aw. Kalamig abs. Okay kaayo na na oy. Tabunin na na. Kay bisig maigo ka skilat ron. Nya. Ay kita na pero antes ka mulakat. Pwede ka kakis. Oh, pwede ra, oh. Kiss naman ka ha. Aw, unsa man di mong gusto? Magjugs ata aning hawan kayo. Buang-buang. Kiss na eh. Oh, Oh, kiss sige, na para pwede na. kagawas ka. Hindi ah. Ay, kalami. Pwede na kakalakat. Sige, bye-bye. Bye. Bye, Jay. Bye-bye. Salamat. Bye-bye.